kay nitug-an na ba ni ang mga diskaya kung kinsa na ang mga politiko nga na-involve nga nidawat og kwarta nga nangilkil sa pamilyang diskaya, kay nahinganlan na ba ang mga congressman nga katong nipirma sa impeachment ni Sara Duterte maoy na-involve sa maong controversial na flood control project, og apel niini si House Speaker Martin Romualdez og si Saldico. So maayong buntag kanatong tanan og welcome back sa atong channel. Ug daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta og sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par kay bag-o naman og Senate President kay giilisan si Chis Escudero, kay tungod involved kuno si Chis Escudero sa controversial na flood control project. Og ang giilis si Tito Soto, kay kining pag-ilis nila ni Chis Escudero nganong gi-timing magyud nila nga ang mga diskaya ni kanta na, ang mga diskaya gipang yagyag na ang mga na-involved sa flood control project, ug na-appeal ang pangan ni House Speaker Martin Romualdez ug ni Congressman Saldico. Unya kay karon si ang chairman sa Blue Ribbon Committee nga si Senador Rodante Marcolita giilisan sad ni Lacson. So wala man tay pagsupak ni ana ang mga par, pero dili lang pod unta haluan og mga pamulitika ba. Mahinaot nga ipadayo ni Lacson ang pag-imbestigar sa mga diskaya, kay nitug-an na ba ni ang mga diskaya kung kinsa na ang mga politiko nga na-involve nga nidawat og kwarta nga nangilkil sa pamilyang diskaya, kay nahinganlan na ba ang mga congressman nga katong nipirma sa impeachment ni Sara Duterte maoy na-involve sa maong controversial na flood control project, og apel niini si House Speaker Martin Romualdez Saldico. Mahinaot ang mga par nga walay halong pamulitika ning pag-ilis nila og bag-ong leader sa Senado. Unya atol sa interview si Tito Soto gi-interview ni Ted Pailon, kay kung unsa ang iyang reaksyon kung angay ba ilisan si House Speaker Martin Romualdez, kay usa man sa ni sa gikanta sa mga diskaya, pero dili mohatag og anang komento si Tito Soto, kay ngano man si Tito Soto og si Martin Romualdez ninong sila sa kasal ni Congressman Arjo Atayde. Unya si Arjo Atayde nga par involved sa maong controversial na flood control project, kay gihinganlan kini sa mga pamilyang diskaya. So manghinaot ang dili ni haluan nila og kanang pamulitika. Kasi kung ano ba mga par si diskaya ni aksyon na ba og kambyo karon, og iyang depinsaan si Martin Romualdez o si Saldico nga gigamit lang kuno sa usa ka politiko nga gamiton ang pangan ni Saldico ug ni Martin Romualdez nga gisugo nga moy bagman nga maoy maningil ngadto sa pamilyang diskaya, kay pagpatawag bitaw ngadto ni diskaya ngadto sa Senado ngadtong sukit-sukit siya ni Senador Marcolita, gimension gyud ni diskaya nga involved gyud si Martin Romualdez ug si Saldico. Unya karon pagpatawag na ngadto sa Congress, pagkatubang na ngadto sa Congress, nikalit man hinuon og kambyo si diskaya nga apil man sad kuno ang mga Duterte ato nang mayo nang klaroho na nila diha, mayo nang dili nila
tuyok-tuyokon maayo ang mga tao. Kay ang mga tao ra ba di ra ba gyud masuod sa bulsa. Kay nganong kalit kayo ang pagkambyo sa mga Diskaya ngadto sa mga Duterte nga dito sa Senado wala man ni hinganli ni Diskaya ngadto sa Senado. Pero nganong pag-abot ngadto sa Congress, nganong naapil naman ang pangan sa mga Duterte. Ug wala mag-ilis og Senate President, dili mo kambyo ang mga Diskaya. Posible kaha nga wa ba kay ga tudlo ani, wa ba kay gahadlok ni Diskaya nga tabunan si Romualdez para tabunan si Saldico. Posible gina mga par kay nganong kalit kayo ang kausaban. Kay dito pa lang sa Senado wala man gyud na hinganli ni Diskaya. Pero pagpatawag nga to sa Congress nganong involved man ang mga Duterte sa maong flood control project. Mo nay bantayanan karon mga par kay ang Duterte Black karon agi ilisan ra ba? Giilisan ni Senador Tito Soto. So daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Unya palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update pa gyud mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.